Ang tambuhanan, yes Lord, sa kalangitan. At ang iyon ang din ng mga isyon. Nakita niya ang tambuhanan sa kalangitan o bubo niya ang mga isyon. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sing His praises, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah. Kumukapiling kasih-kasih ko, padila pa sa kalayo mo, hindi katapusan na alam, ibig niya ako. Sa tanah mo ang iyong gahon. We know, iyan mo ang katapusan iyong ipakong sa tanah mo ang iyong kini ang hila sa sulod ni kasing-kasing ko. Utli ako kasing Ginoo, kini ang hila sa sulod ni kasing-kasing ko. Utli ako kasing Ginoo, Katapusang bihog mo. Nasa ganyan na dalawa, Ginoo. Ginoo, ang iwang
ang Ginoo mga igsoon. Nagpakusa na gayabo niya ang katapusan dito. Hallelujah, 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 oh God, Jesus. Hallelujah, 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 Iyabo ang katapusan dito mo. Once again, Ginoo. Let's go. For the last time, yes, Jesus. Ipag-usod ka na kung ang iyong kahon. Yes, Jesus. Yes, Lord. Iyabo ang katapusan dito mo. Stand. As we're expecting, Lord Jesus. Nasayad kami, Ginoo, na ikaw balaan ka nga Diyos, Ginoo. Yes, Lord. Nasayad ka sa mga binumatan, Ginoo. Nasayad ka rin sa mga matagusan ng kasing-kasing ka rin, Ginoo. And Lord, kung nakita man mo, God, ang kababa, Ginoo, na mahinom daw, Ginoo, at limag na kasinta ka mo sa Espiritu ng Madura, Ginoo. Nawagasin kami, O God, pinaakis sila ng piling na Ginoo, God. Kung talaga magkasing-kasing ka rin, Ginoo, na uhaw, wala ka mo, Ginoo. Kasing-kasing ang kabaw mo, simba ka mo, Lord, sa Espiritu ka matuuran, O God. Aron din yung malubad ka awang among pagdayag, diha ka mo, God. And Lord, once again, Ginoo, pakailan ba, Lord God, ang mga pagdayag, diha ka mo, Lord. Ikaw lamang among simbaho, nagdahigon, Ginoo. And I pray, Ginoo, nga malipay ka, Lord God, sa pagkabuhaton ka ron, Ginoo. I pray, Lord, nga ikaw, God, ang mapasitunggan, O God. Ikaw mong madahig sa tibok na mong kasing-kasing kalagong Espiritu, Ginoo. I pray, Lord, nga mong kasing-kasing, Lord, nga excitement sa pagdahig diha kanimo, Ginoo. Nga kaming tanan, O God, magadahig kami kanimo, Ginoo. Hindi mo kaming dawaton, O God, as a sweet aroma, Ginoo. As a sweet incense, Ginoo, nga musulbong diha sa aming trono, Lord God. Lord, we glorify your name, O God. And bisan pa man ng Ginoo, ang nabiling panahon, Lord God, sa akong pagkabuhaton, Lord God, imo ang tanan, Ginoo. Tanan ng umimaya, Lord God. Thank you, Jesus, sa mong pagkabuhaton. Thank you sa mong presensya, O God. Hallelujah. Thank you so much, O God. O ginag tanan na akong giyang po, pinahagi lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah! O karon, kinsay andam na nga mudayag sa tunggoy nga Dios mga igsoon. Masyado ito, hallelujah! I think dito ka na mga igsoon. I think mabuhat pa rin mo ang pinaka-the best para sa dito mga igsoon. Masabi, hallelujah! Hallelujah! Ato rin, masyado ka lang mga igsoon. Magagaling mo, hallelujah! At ang dito ba, ato sa tangi mamatod, namatagusa mga igsoon. Ngadlawa, malipay nga nagiusa,
mga anak sa Diyos nagkakasaya. Malipayon sa imong panagway, masanagon gayud sa kanunay, ang himaya gayud sa Diyos magalipay. O kumusta pagkat sa tumigala, kay labihan gayud akong mingawa, sa kadugay sa panahon nga wala ka magkakita. O kumusta pagkat sa tumigala, kay labihan gayud akong himaya, usarag yun kita sa lawas si Kristo. Pagkaninduting adlaw nga malipay na mag-iusa, mga anak sa Diyos nagkakasaya. Kamalipayon sa imong panagway, kamasanagon kayo sa kanunay, ang himaya kayo sa Diyos makalipay. O kumusta babag sa tumigala, kailangan kayo na puminawa, sa kadugay sa panahon na wala ka makakita. O kumusta babag sa tumigala, kailangan kayo na puminawa, sa radyo kita sa lawas si Kristo. Kumusta pagka sa pumigala, kailangan kayo na pumingawa, sa kalugay sa panahon nga wala ka makakita. O kumusta pagka sa pumigala, kailangan kayo na pumingawa, sa lagyan kita sa lawas ni Kristo. Sa lagyan kita sa lawas ni Kristo. Sa lagyan kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Atong sayawan, atong buhay nga Diyos, mga igsoon, tungod kay takto siya gamayan ang sayawan, mga igsoon. Atong nihatag ang pinaka-the best, mga igsoon. Kay bless kay ta, kay nakabot pa ta, mga igsoon, nakadaig pa ta sa tumbuhay nga Diyos. Amen? Hallelujah! Praise the Lord! Praise God! Hallelujah! Dahil ko na ito po ng Diyos! Hallelujah, Jesus! Amen! Abat na pili mo tayo, mga igsoon. Ato sa tayong sakit sa mga pito ang Jesus reigns, mga igsoon. Hallelujah! And we declare that Jesus will reign. Amen! Hallelujah! Count of 3. 1, 2, 3. Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus reigns! Jesus! Hallelujah, Jesus! Praise the Lord! Hallelujah! Atong sayawan ng mga Diyos, mga igsoon. Takos ang Diyos na sayawan ng taygon. Praise the Lord!
pagkakulakan mo. Kasama mo sa ito, sa pagkakulakan mo. Kahit pa nangangalanan mo, kasayawan ko. Sayawan! Sayawan, sayawan sa Diyos. Sayawan, sayawan sa Jesus. Sayawan, sayawan sa Diyos. Sayawan, sayawan ka. Ginagawa mo, oh Diyos, buwan sa libuhan mo sa akin. Dili ka po nga ng pangatiin, sa bagita at buwakan ito. Kasama na sumusingin ko, sa pagdahil tiyakan ito. Kahit lang ang ayaman mo, nga sayawan ko. Kinay ko ang alam mo, oh Diyos, buwan sa libuhan mo sa akin. Dili ka po nga ng pangatiin, sa pagkakulakan mo. Kasama na sumusingin ko, sa pagkakulakan mo. Kahit ka lang ang ayaman mo, sayawan ko. Kinay ko ang alam mo, oh Diyos, buwan sa libuhan mo sa akin. Dili ka po nga ng pangatiin, sa pagkakulakan mo. Kasama na sumusingin ko, sa pagkakulakan mo. Kahit ka lang ang ayaman mo, sayawan ko. Lukso kami mo, alagatin mo. Tulog sa kalipay, masayaw, masayaw kami, yes. Alagatin mo na. Let's go! Let's do this! Diyos, yan ang harap mo. Nagawin ng pagdahil, nakasayaw sa kalipay, alagatin mo. Kayo nagkipiling, ang kami, oh Diyos, karangalan mo. Nagawin ng pagdahil, nakasayaw sa kalipay, alagatin mo. Tungkol sa bubuhan ko, tulog sa Panginoon, alagatin mo. Tungkol sa kalipay, masayaw, masayaw kami, oh Diyos. Alagatin mo, tulog sa Panginoon, alagatin mo. Tungkol sa kalipay, masayaw, masayaw kami, oh Diyos. Alagatin mo na. Masagaran niya kami, yes. Atiyan kami, oh Diyos, sa mga anak mo. Nagawin ng pagdahil, nagasayaw sa kalipay, alagatin mo. Kayo nagpipiling, atiyan kami, oh Diyos, sa mga anak mo. Nagawin ng pagdahil, nagasayaw sa kalipay, alagatin mo. Ito sa tibuhan mo. Kalipay, masayaw, masayaw kami, oh Diyos. Alagatin mo, lulukso kami, Ginoo, alagatin mo. Tungkol sa kalipay, masayaw, masayaw kami, oh Diyos. Alagatin mo, lulukso kami, Ginoo, alagatin mo. Tungkol sa kalipay, masayaw, masayaw kami, oh Diyos, alagatin mo na. Let's pray! Alagatin mo na. Hallelujah! Alagatin mo na. Jesus! Wala sa bebe, wala sa magpusan. Ikaw sama kanina, Diyos. Hallelujah! Ang ating Diyos, kanalo.
Sa malaking mong ginikanan, ang parang Diyos, wala'y pagkausap. Ang atong Diyos maayo, iyak kita niya iman, wala kita niya pasagi sa panahon sa atong kalayan. Mahal sa malaking mong ginikanan, mahal sa malaking mong ginikanan, mahal sa malaking mong ginikanan, ang parang Diyos, wala'y pagkausap. Sige, sige, sige yung hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawin siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipan, kaya ang Diyos, wala'y pagkausap. Atong Diyos maayo, iyak kita niya iban, wala kita niya pasati sa panahon sa akong kaliganan. Mahal sa malaking mong ikala, mahal sa malaking mong inipunta, mahal sa malaking mong inikana, ang parang Diyos, wala'y pagkausap. Sayawin siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipay, ang Diyos, wala'y pagkausap. Sige, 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 hallelujah. Sayaw, sige sayaw, sayawin siya. Lukso sa kalipay, ang Diyos, wala'y pagkausap. Sa singgit, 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 sayaw, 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 sayaw. Lukso, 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 lukso. Diyos, wala'y pagkausap. Sige, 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 hallelujah. Sayaw, sayaw, sayawin siya. Lukso, sige lukso, lukso sa kalipan, ang Diyos, wala'y pagkausap. Atong Diyos, wala'y pagkausap. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Like ikaw, Diyos, wala'y katapusan. Yes, Lord! Hallelujah, Jesus. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nga wala mausawagan. Ang imong gugma, Ginoo, wala yung paglubati rin sa mga kinabuhi, Ginoo. Busa takos kang aday gunog simbaho, no God. Dahil guna mo ang imong ngalan, no God. Because you are worthy, Lord Jesus. Wala yung paglubaran kang gugma, Ginoo. Hallelujah, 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 Jesus. Biligid na mo matukip, Ginoo, yung pagkamahal sa mga kinabuhi, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wala'y sukod ang imong bateri ka na mo, Ginoo. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Ultagod ka na mo, Diyos. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Welcome your presence, God. Yes, Jesus. Wala'y sukod ang gugma
nga bago dilim sa hanggat ako sa presensya mo. Yes, Jesus. Panahon na ligo, balaan ka, Diyos sa tanan, ay turing mo ngalan, dahil guri ka, dahil guri ka, balaan ka, Diyos sa tanan, dahil guri ka. Atong balik ko sa pagkatang ng Isus. Hallelujah. Siguro ang guma mo, yes Lord, dilima buka. Laging sukod na guma sa Ginoo mga Isus. Tunay nga bago, dilima usa ang katahong sa presensya mo, yes Lord, kaya mo nagligo, talaan ka, Diyos sa tanan, dahil tuloy mo ngalan, dahil guri ka, dahil guri ka, dalaan ka, Diyos sa tanan, dahil guri mo ngalan, dahil guri ka, dahil guri ka, dalaan ka, Diyos sa tanan, dahil guri mo ngalan, dahil guri ka, dahil guri ka, dalaan ka, Diyos sa tanan, dahil guri mo ngalan, dahil guri ka, yes Lord, dahil guri ka, dagon ka, Diyos, sa walay katiusan. Hallelujah, hallelujah, Diyos sa you are worthy, Jesus. Dahil guri mo ngalan. Once again, dahil guri ka. Yes, Jesus. Hallelujah, oh God, hallelujah, hallelujah. Dahil guri ka, balaan ka, Diyos sa tanan, dahil guri mo ngalan, dahil guri ka, dahil guri ka, balaan ka,
praises to your name. Hallelujah. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great. Hallelujah. I give glory to your name, Lord. I sing praises to your name, hallelujah. I sing praises to your name. Sing praises to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, sing worship to the Lord, Jesus. You are worthy of our praises, O God. You are worthy of our worship, Lord. Hallelujah, hallelujah. Your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name once again. I sing praises to your name. I sing praises to your name. No other name. Oh God, hallelujah. It's only your name, oh God. No other name to lift it high, Lord God. Hallelujah, Jesus. We sing praises to your name, Lord God. We glorify your name, oh God. Your name is great and greatly to be praised. Once again, I give glory to your name, oh Jesus. I give glory to your name. Give glory to the name of the Lord. Sing praises to the name of the Lord. Hallelujah. The name of the Lord is so sweet to my soul. Hallelujah, hallelujah. Jesus' name is great and greatly to be praised. Once again, I sing praises to the Lord. I sing praises to your name. Yes, Jesus. Oh Lord. We sing praises to your name, Lord. Because you're worthy, O God. You are worthy of all praises, of our worship, Jesus. For your name is great and greatly to be praised. Hallelujah, hallelujah. I sing praises to your name. Yes, Jesus. Oh, Lord. Sing praises to the Lord. Come on, my soul. Let's praise the one. Hallelujah, Jesus. Let's sing praises to the Lord, my soul. For your name is great. For your name is great and greatly to be praised. Once again, for his name is great. Hallelujah. For your name is great, O God. For your name is great and greatly to be praised, Lord. Once again, for his name is great. Hallelujah. Hallelujah, Lord. For your name is great and greatly to be praised. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Pwede ba palapakan na itong buhay niya, Diyos, mga igsoon? Ato siyang dahil ko sa simbahan, mga igsoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Your name is great and greatly to be praised, O God. Hallelujah, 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 Jesus. Oh God, hallelujah, Lord. We glorify your name, O God.
And we exalt your name in high, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Thank you so much, O God. Sa mong presensya, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa mong gumang walay paglubad, Lord. And salamat, Lord, sa pag-remind ka na mo, Ginoo. Nga ni-ari kami, Ginoo, dili aron ma-entertain, Ginoo. Kundi aron mo simbang mo dahil diha kanimo, God. Lord, walay laing ngalan na mong ipasaka, Ginoo, kundi mong ngalan lamang, O God. Hallelujah, Jesus. We worship your name, O God. We glorify your name, Lord. Because you are worthy, O God. Not because, Ginoo, tungkol kay maayo ka sa mong kinabuhi, but because you are our God. Hallelujah, Jesus. Ikaw ang Diyos, Ginoo, ang takos sa mga pagdahi, Ginoo. Lord, we give you all the glory, O God. We give you all the praises. We give you all the adoration, O God. Hallelujah. We give you all the thanksgiving, O God. Lord, kanintanan, Ginoo, ang giampo, pinagi lamang kanimo. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Pwede ba palakpakan at tubuhin ng Diyos, mga igsoon? Hallelujah. So, mayong buntag, mga igsoon, pwede siguro forward o gamay, no? Kaya nag-uot ba, muigang. Ato naman ang giatras kay kanang nananayaw ganina. O sa uban po nga nasa gawas, o nagsayod ko nga ang uban gali, na dugay pa kay nagpadoong patuturing uban. Hallelujah. Praise God. So, sige, atong ipakuan, aron luag-luag ba? Okay, kana, aron medyo, salamat sa Ginoo. Praise God. Unya karon ako nang introduce atong speaker. Kaya itong speaker, mga Ikson, gikan pa sa isla sa Dawahon, ay, sa Southern Leyte ba na? Bato Leyte, okay. So, first time nag-meet na ni mga Ikson, katong speaker ko nila sa naay gathering, apirtik kapuyan ako kay nag-street, duha kagabi. Gipili dahil ko nila nga may mong speaker sa Pitugo, di ba? So, nakita mi pagsika, tawa na, mga kurma niya. Nakoy na dungo gamay background niya ba? Kanina, badlungon kayo sa ilang lugar sa Pitugo, pag-iitan, kuno ni ka na. Kaya ako bang itanaw, maru-maro, magpurmaw kami maro din eh. So mao na nga, nagduol, may kanap ikaw, salbahes ka sa una na ma-discerning mo ba, imong kabalibo ba? Di ba? Pareha ka ron, magkasinabot ni Perminde, Brad Jimmy, anadari ka mga dikat, prisuhan dire. Kaya nga naman, dool, ako yung mga kriminal bitaw sa una, so puro maganahan ko, ni mo itong akong istorya min, angay ko. So ako nga naman, sa kadlaw, sa night event diri sa church, sa Tuwas Clarin, invite ton ko ni. Invite ko niya last December, speaker unta ko sa ilahaw niya, pulibok ko, kaya na ako schedule sa Jensen. Okay, so, karon mga Ikson, naadri ubos nga lagad sa Ginoo, so, taga Pitugon sa mga Ikson. So, wala tayo dagang istorya, kay mga aon tagpulong sa Ginoo karon ang panahon akong ihatag sa ubos nga lagad sa Ginoo si Pastor Marlon Cotamora from Dawahon, Bato Leyte. Okay, Pastor, bunal diri, mana kay wala. Praise God. Mayong buntag, mga Igsoon. Una sa tanan ni usa ka pribilehiyo nako nga first time nakatunog din ni sa Clarin. Unya akong giisip ni mga Igsoon nga dako kayong kalipay or dako kayong pribilehiyo sa akong kinabuhi nga makasulti din ni sa inyong church. Hallelujah. Una sa tanan, akong pasalamatan ang Ginoo tungod kay sa among pagbiyahe. Nagproteksyon gud siya. Gikan mi sa sugod Southern Leyte, di ako giatinan nga Thanksgiving sam. Pero naging kaaway nga muatake sa mga magtotoo sa Dios. Nato, mga Igsoon. Gikan mi sa sugod, 2 days ko nga maglisod og barog, murag nagkurog akong lawas ba. Tungod kay nasayod ang yawa, ang away, nga muanhi ko paingon sa Clarin. Kay bawo siya nga gi-invite ko ni Pastor. So, he has to overtake me para dili magkari. But, gamhanan man yun ang Diyos. Dahil kaayuhan atong Friday na ayaw, automatically na ayaw after sa among prayer. Preparing paingon dire, ning atake na sad ang unos. Grabing kusog ang unos, which is naamis kinagambyang isla sa in between sa isla sa Pitugo o Leyte. Kay bilog na manas Bato Leyte ng Dawahon Island, gamay kay na nga isla.
murag tulbo kung tanaw nato sa mapa. Arang kusugas unos, unya among gipaabot nga mo lurang. Dali mig sakay kaubas kumayong people ug ni pastora sa pambot. Paingon namin sa Pitogo kay naman ko'y balay dito sa among home barangay sa Villa Milagrosa. Isugatan na mo ang habagat kriting kusuga, so may relax dito gamay. Pag hunong sa unos, preparing paingon sa ubay. Pag tunga-tunga na mo sa ubay, balik na sa nang habagat. Grabe yung babag, grabe naghanang babag. There are so many obstacles nga di nato masabtan. But as usual, ang atong weapon maurmang yun ang pagsampit sa atong labang makagagahom. Wamang yun lain. So, safe and sound among pagbiyahe hangtod nga nakaabot mig hapon. Alas 5 diha amin sa Inabanga. So, we stay sa balay sa igsoon sa akong pares, diya sa Uong Inabanga. Salamat sa Ginoo. Okay na. O niya, kaabot gyud diri sa Claret. Atong palakpakan ng Ginoo mga igsoon. Kaya ako na yung pagyukbo sa atong mayor, no? Vice mayor o mga SB members, atong mga bisita. Di ba siguro na yung bisita? Ako yung bisita. Ako na yung bisita. Nakalimot ba ko? Ako mo na yung bisita. Hallelujah. Salamat sa inyo, mayor. Akong pagyukbo ninyo, Vice. Actually, mga igsoon, kana bitaw si Iping Kamay, Estabilia. He is my third degree cousin, Boy family, side sa Boy, sa iyang mama. Sa iyang mama, Estabilia naman siya karon. Dili ni ko na, dili ni eleksyon na bahapit. Dili ni siya pangampanya. So, kining kabuntagon mga igsoon, ako lang nga nagamay kay agtang naman ako makita. Hallelujah. Ato ta sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo, which is maunay hinungdan nga ang yawa, may overtake, may atake, may pasakit sa akong lawas may igsoon. Makahimo man ang kaaway sa pagpasakit sa atong lawas, pero dili gyud siya makatandog sa atong espiritu. Kagibutang sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Pwede siya mo latigo, mo kastigo nato mga igsoon, pero dili gyud siya makatandog sa kalag nga niya sa atong lawas. Kagi panag-iya na sa Ginoo. O gyud na itong ibutang sa una-una. So, kung atong tanahon ba, ang kaaway naagi na naglibot-libot bisag asa ta. Mga nautang espiritu naagi na siya. Pero we have to remember, as we believer of Christ, it is no longer speaking about religion. Kitang tanan katong tao nga mituo ni Kristo nga maong anak sa Dios, naatay authority nga bisan ang yawa makapasakit sa tong lawas, pero ang atong kalag og espiritu dili niya pwede hilabdan. Ngano man kay sa dihang mituotan ni Ginoong Hesus, we are belong to the family of God. Member na ta sa pamilya sa Dios. Usay manggod ang atong mentalidad sa atong pagkatao, kung sa atong relihiyon mo na gyud na siya. No. Ang Bible nagsulti katong tao gyud nga mutuo og Dios. Walay religion diha nga gibutang. Now ato ta karon sa atong foundation text karon mga igsuon ko diha ni Kristo. In the book of 1 Peter chapter 2 verse 9 to 10, mingon dinhi, but you are a chosen generation, a royal priesthood, holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. Verse 10, once you were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Atong idukos tong mga ulo mag-ampo ta. Among langit nun nga Dios nga amahan, nasa langit. Ikaw Dios ang among nalangpanan o Dios, ug ikaw Ginoo, mao'y magapamuhat sa among taliwala karon o Dios. Itugot o Dios nga matang-usa namo nga kasing-kasing Ginoo, mahimong mainablihan, mahimo nga open sa tanang mga pulong nimo nga among masabtan karon Ginoo. Og salamat o Dios nga bisan pa man ako imong ubos nga lagad Ginoo, imo sang panalanginan Ginoo nga magsulti uban sa lamdag sa imong gahom sa balang Espiritu Santo Ginoo. Lord, amo isalig kanimo ang tanan og lukpa kaming tanan dinhi karon puna kami sa imong hamili nga dugo sa imong gahom o Dios pinaagi sa imong grasya. Amo isalig kanimo ang tanan Ginoo diha lamang sa among Ginoo, walay lain mao sa Ginoong Hesus. Amen. O amen. Ang tema nato
maigsoon, chosen generation called with purpose. Pinili nga mga kaliwatan. Yan ay maghisguta o pili ba? Pagpili. Or pinili ay. Murag, eleksyon na siya, no? Eleksyon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Hisgutag pinili ay ba? O pagpili. Ang pagpinili ay nagsugod na sa pagpili. Dili ka makapili o way pinili ay wala say pinili ay o walay pagpili. Meaning, this word of God in 1 Peter, gisulat ni San Pedro mga igsoon, nga kini di ay pinili ay, it is written in the Bible. Meaning, ang pagpili, kung atong tanawon karon sa atong tawhanon nga panghuna-huna, sa atong estado, sa atong tawhanon nga timbangan, sa atong huna-huna, pinaaging pagpili, ang atong tanawon usahay, sumala sa mabase sa atong makita. Most likely, mao gyud atong buhaton. Unya, kung arita sa dagang ulitaw, mga dalagang ulitaw, maghisgot tag pagpili, tanaw nila kining saktog barog, taas, height, tanaw lang height, tanaw ng panagway, tanaw ng kinaiya, batasan, mao gyud tanaw kanang appearance ba, outside appearance, mo bitang-bitan. Bisag tanaw ko sa amin, ang sa amin, murag, anak pa manahon sa amin. Pagpili na ko, pili kong taas, kay tanaw ko sa taas. Ibasig mahayan, may sa mga bata nga, mukbo. Hallelujah. So, ang pagpili sa tao, may igsoon, atong yung makita, pinagis base sa atong makita, ang atong pagpili. Kung magpili tagprutas, atong danahon, ang kahamison sa iyang panit. Pero accordingly, sa mga agriculturist karon, kana din kahami sa panit sa prutas, dili din na sa basihanan, kay basin o gitreated na og chemical. Og atong tanaw ng atong kaugalingon nga sistemas pagpili, makaingon ta nga sakto siguro ta. Pero ang pinaka-importante di ay kung mopili ta maigsoon ka ng atong hibaluan unsa og kinsa na siya. Dili ka basta-basta mopili. Just like how God chose people. Kung sa unsang paagi ang Dios mopili, sa unsang paagi ang Dios ning pili nimo. Hallelujah. Kung atong tanawon maigsoon, sa panahon nga ang Dios nagpili og ikaduhang hari sa Israel, kay si Haring Saul na pakyas man, gisugo niya ang iyang alagad nga si Samuel. Og sa dihang miadto na si Samuel, pagkakita niya sa unang anak ni Jesse, nga si Abinadab og si Eliab, niingon si Samuel, mauna siguro ni ang ipuling ikaduhang hari sa Dios. O kung sa giingon sa Dios, ayaw pagtanaw sa ilang kataas, sa ilang barog, sa ilang kagwapo, kay ako magapili dili sa makita sa gawas, kundi sa kasing-kasing sa tao. So kini day nga tong pagpili day maigsoon, dili lang sa unsa pa kung mupili ta og tao. Hapit naman yung pinili ay mao naman di na kapungan. Di kalikayan. Tan-aw na to katong taong may kanang usay na may puso ba? May puso. Ay kasing-kasing nay sakripisyo, nay malasakit sa iyang kapwa. Kay nay mga tao nga lami kay musulti. Lami kay yung performance, pero ang kasing-kasing wa dire dalikod. Dalikod no? Diba? So that is the basihanan, that is the basis of choosing people nga angayan diha og mao nay paagi sa pagpili sa Dios. Dili angayan nga pilion ang unsay makita kun dili kanang naagyo diri sa kasing-kasing. So palakpakan ang Ginoo. Now, chosen generation called with purpose. Kining pagpili sa Dios may purpose. Kung atong when we back the time when Jesus chose the disciples, kung atong tan-awon maigsoon, wala si Ginoong Hesus mo pili ni atong mga tao nga belongs to the family of Pharisees and the Sadducees. Ang mga Pariseo, mga igsoon, they are strict to the law. Istrikto sila sa balaod. Ang mga Sadduceo, istrikto po sa doktrina sa Dios. But Jesus, wala mo pili siya. Unsa may gipili ni Ginoong Hesus? Kadtong taong mga maot o istoryas kinabuhi. Kung balikon tong istorya sa among kinabuhi mga igsoon,
Grabe yun. Pero salamat ko sa Ginoo nga giluwas. Kung kadungog mo sa istorya sa Kayagas sa unang panahon, kanang amo ang barangay nga lang nagkayagas sa unang panahon. Diha nagbuyo ang mga Bildunggo, and the first prison break happened sa ato ang nasod. Ang taga-Kayagas ato nagguba dito sa munting lupa, naghimo silang mga pillbox. Ingana ka worse. Pero salamat sa Ginoo, during the time of Mayor Inocencio Mendez, former mayor sa una, iyang ingana na og Villa Milagrosa. Kay katong mga banggiitan, apil diha akong lolo, diha ang baryo ha, nabag-o og nahimong pastor, kabanggiitan nga tao, unya, sa among pagmata, sa among pagtubo, amo pa to siyang nakitaan nga na ang espiritus pagkabagis, ang espiritus pagka-salbahis, hangtod nga nakita na mo ang iyang kabaguhan kung nagtubo mi nga nadala dihas pagpangalagan sa Ginoo. Pero bisag nagtubo mi dihas pagpangalagan sa Ginoo, kining atong pagkabugoy ba? Kining atong pagkamarok, inig makadungong mi magwali among lulong mi napon ng daghang mga tsitsiburitse. Pero to make the long story short, salamat sa Ginoo nga may kabaguhan gud mi abot sa kinabuhi. There was time nga I was belongs to the high position diya sa Mandawi, Bokplan, Petron. I was one supervisor on the time. Gidecline ako ang position just to akong gitubang ang tawag sa Ginoo. Ingon ana mga igsoon ang akong pagbati sa pagtubag sa tawag sa Dios. Gidinay na ko tanan. Miingon pa akong papa, magpastor ka. Pasmo ka. Magpastor ka, pasmo ka. Naiyon ko ang Dios akong gisaligan pa mo'y tag-iya sa tanang mga butang akong ikinahanglan. So, balik ta mo igsoon. Ang giingon sa Giingon sa 1 Peter, naingon siya dito, but you are, ingon siya din, apan kamo, mao ang piniling katawhan, harianong pari, o balaang nason. Gipili kamo sa Dios, aron maiya, o aron magsangyaw, sa kahibulungang buhat sa Dios. Kung atong palawman kining statement ni Apostle Paul may igsoon, piniling kamo mao ang piniling katawhan sa Dios, kining gitawag sa English of chosen generation. Chosen generation meaning kaniadto di wala day piliya. Kaniadto sinalikway di ay. Sa kaniadto nga sinalikway ta sa Dios. According to Romans 3 sa Roma atong mabasa nga ang tanan nas kasala og nabulag, meaning there is separation between God and human. Mao nang ang tanan nakasala, walay taong matarong, puro ta mga makasasala. Og tungod diha sa kasalanan nga naa sa atong kinabuhi, ang Dios nagpili kanimo, kanako, kanatong tanan nga mutuo ta niya aron ipalikay ta sa mga kasalanan, luwason ka, ibutang ka ni kalibutan ang unsay yang gustong ibutang nimo nga posisyon aron ikaw mayong galamiton sa paghimaya sa atong Ginoo. Kung atong tanawon atong kinabuhi kinsa man ta, puro ta mga makasasala, mga igsoon. But remember, ingon siya, you are chosen generation. Ngano man kay kaniadto ang katawhan sa Dios, nga ang unang henerasyon nga katawhan sa Ginoo misupak o misalikway sa Dios. Mao nga karong mga panahon na mga igsoon naay pagpili pag abot ni Jesus, nagpili sa bag-ong generation. Even the time of Joshua, mao nang ingon siya, you are chosen generation. Naay pagbahin-bahin ani ni Peter. Iyang gi tagsa-tagsa og pasabot ngadto sa mga Israelita. Ingon siya, you are a chosen generation, holy, a peculiar people. Yan siya, atong tagsa-tagsa ni Maigsoon. Number 1, giingon ni Peter, you are a chosen generation. This phrase signifies that believers are set apart by God, not based on their own merit, but by His grace and love. But pasabot Maigsoon, nga kita karon
ang tanang tao, ikaw ug ako, nga magtotoo diha ni Kristo, gipili ka sa Dios, dili unsay naa nato, not based of their own merit, ug unsa og kinsa ka, unsay imong posisyon sa kalibutan, unsa ta ka labaw ug unsa ta ka ubos, but pasabot gipili ta sa Dios, pinaagi siyang grasya ug iyang gugma. Because this signifies that believers are set apart and selected by God for special purpose. Kining pagpili or kining pinili ay mga igsoon, gibhimo ni sa Dios kay naay special nga purpose ang Dios nga ipabuhat sa atong mga kinabuhi. Mao bitaw ning natin mga officials. This is very important mga igsoon. Kay according to the Bible, ang balaod din sa kalibutan, balaod sa langit. Hallelujah. So there is election or there is chosenness. There is chosen by God. Ingon siya, believers are set apart and selected by God for special purpose. It's a term with roots in the Old Testament where God chose Israel as His people but now applies to believers in Christ. Kitang tanan di ay nga mituo ni Kristo. Take note how, dili religion. Tanang tao nga mituo ni Kristo, kulo ba ta mituo ni Kristo din eh? Inay mga tao karon nga mga atheists. They doesn't believe God, they doesn't believe Christ. Kung ikaw mituo ka ni Kristo, igsoon, ikaw usa ka pinili sa Dios. Hallelujah. Mo na ibutang nato sa tong kinabuhi. Hallelujah. Now, this refers, kining pagpili sa Dios, nagpasabot ni siya, this refers the fact nga ang mga tao nga mituo ni Kristo, that believers had been set apart by God. Gilahi ka. Gikan sa grupo sa mga tao nga wala tagda sa Ginoo. Gi-pick up ka, gikuha ka diha, gilahi ka because God has a special purpose para sa imong kinabuhi. Pinasahi ka. Ang uban siguro, kini akong ibutang ni nga high rank official. Kini sa pinakaubos nga opisyal. Kini ari ni siya dire. Kini magpastor ni. That is plan of God in your life. Plano yun sa Dios mga igsoon. Pero ang plano sa Dios sa atong kinabuhi, dili mahimong epektado kung kita mismo nakahibaw ta pero dili ta mohimo og aksyon. Karong Mayo 12. That is action. Kining mangampanya ang ato ang mga opisyal. Normal man that is action because there are belongs to the plan of God sa atong kinabuhi. Lahi-lahi lang tag paagi mga igsoon. Lahi-lahi lang tag ruta. Lahi-lahi lang tag giagian. Pero the same, usara nga Dios nagplano ni anang tanan. Hallelujah. Ikaduha, ngayon ni Peter, royal priesthood. Balaan or peculiar people. Royal priesthood. Ikaw siya. This refers, nagpasabot ni mga igsoon, to believers, unique access to God through Christ. But pasabot, ikaw ako igsoon na kay unique nga access sa Ginoo. Mao makahimo kas pagsampit sa Dios, paghingilin sa mga daotang espiritu, magampo ka sa Dios because you have unique access to God. Pinaagi ni Ginoong Hesus. Munang mga yawa, mga igsoon, mga hadlok. One of my classmates before sa high school, nag-alumni mi atong December. December. Ingon siya nga, so may imong nahuman, bro. Go. I was once a student, law student, pero wajud ko kahuman. Nahuman ako ang computer science. Wala na ko seryosohe kay nagtrabaho ko. Sayang. Kung ikaw, sa architect engineer na ko, tanaw ko sa mga classmate, kayo kay arad ko ang mga kurso. Kaya, naay, usa na mga classmate sa kining principal, murag, mahadlok ta magkuhan, bakit? Arang grabe daw ang posisyon. Ang usa, investigator, pito ko police. Si Chief Kutanda. Then, murag, gay, usa ka ni ingon nga, ikaw may magkurso na mo, nato sa atong batch, bro. Wa lagi. Naingon lang ko nga, ako ang nahuman lang yun, maura yun eh. Kinirag yung kurso nga, makahingilin, o daw tang espiritu. Siya, asti, makaning-graduate na nga, eskwelahan. Iko, yaras eskwelahan sa Ginoo. Eskwelahan sa Ginoo.
Dini sugod ko ingon nila nga tagay kong kurso nga makahingilin og daotang espiritu. Sa di man na kurso. So, that is not dili na siya kurso, but it is highest calling. Pinakataas nga tawag sa Dios. Hallelujah. So, nagsugod og hilom ang ilang mga ngabel og sulti nga murabag knocking out, knocking down someone. Nagsugod kog sulti nila sa pulong sa Ginoo. Ug nagsugod sila og hilak, nagsugod sila glukmay, and they start to say sorry. Nga mas maayo gyud di ay ang pagpaubos kay ibayaw sa Dios kaysa magpatlabaw nga iduot. Hallelujah. So, ingon din ang royal priesthood nga giingon ni Peter, this refers to believers unique access to God. Ingna sa imong tapat, unique man ka diha sa Ginoo. No longer needing physical priesthood to mediate between them and God. Wala na magkinahanglan unsa o kinsa pa ibong sugoon pamalihog dito paingon sa Dios nganuman o sa gingon ni Jesus, I am the way, the truth and the life. No one comes through the Father except through me. Wala na. It is just Jesus. So naaka-unique access sa Ginoo maigsoon. It means that believers, ikaw igsoon, ikaw nga ningtuo sa Dios, have authority and privilege to serve God. So kindi di ay believers, ang mga tao di ay nga may pagtuo ni Kristo, na ay giingon diha nga authority and privilege to serve God. Nganuman, dili tanan nga believers mo igsoon nag-serve sa Ginoo. Hinumdumin na ninyo. Atong hinumduman. Daghang mga tao nga mituo og Dios. Daghang mga tao nga isa nang yawa mituo sa Ginoo. Pero dili tanang mga tao mi-serve ni God. Dili tanang og pasalamati ang Dios igsoon karon nga ikaw, ako, kita magtotoo ni Kristo nga naa kay otoridad o pribilehiyo nga mo-serve ka sa Ginoo sa mga Ginoo og hari sa mga hari. Mao ni atong privilege. Privilege to serve God and approach Him directly rather than needing a mediator. This priesthood is royal because it is connected the royal lineage of Christ who is the King. So kibali, ang atong pagka-priesthood, ang atong pagka-pari atubangan sa Dios, ingon nga magtotoo ni Kristo, tinuod tungod kay connected pinaagi ni Kristo dito sa cross. Hallelujah. Ikaduhang giingon niya, holy nation, balaan. Inimurag, muposta ni gamay. Nagpasabot ni siya mga igsoon, this signifies that believers, ako ginikaroon na inon believers, nga naman, dili man relihiyon atong saka, dili relihiyon, ang Ginoo nga nagbalansang sa cross mo atong gituboy igsoon. Akong relihiyon, imong relihiyon, kinsa relihiyon, no, wala. It is Jesus. Believers, akong balikon. Believers are a people who are set apart for holiness and are to live lives pleasing to God, dedicated to serve Him. Kining pagkabalaan gitawag tag holy nation, meaning member of people who are in different race. Mga tao, it is a selection of people nga nagkalahi-lahi nga rasa sa tibuok kalibutan. Tawgon sa Dios og balaang nason. Naay rasa sa mga Black American, rasa sa mga puti, rasa sa Pinoy. Ya, sa Pinoy, mixed race man ta. Ako gani, kami gani, agamong genealogy, Japanese. Originally, Japanese gud me. Iya, mo nang membro ko sa kuan. Kamu kanang PPPA ko no. PPPA. Poto-poto pero abtik. Hallelujah. Nagay mga tawa na may igsoon. So, lahi-lahi nga rasa. Inya miingon si Peter, you are holy nation. Dili giingon mo igsoon, people or believer who are to live lives pleasing God and dedicated to serve Him. Dedicated. O sa manang dedicated? Dedicated to you. Hallelujah. Dedicated mo pasabot. Bisag unsa pa'y mahitabo sa imong kinabuhi. Bisag unsa pang pagsulay sa imong kinabuhi. Bisag unsa ang problema, igsoon.
Dili yung kamo atras sa imong pagsalig o pagtuo ni Ginoong Hesus. Dedicated man ka. Kanabitang manguyab ta sa babae nga atong nagustuhan. Basta dedicated, di mangyog ka. Mahunong. Muadto mangyog ka. Nayuban mo ingon nga. Huwag mo lang yung kong sugton. Dahil labangon yun ako ng pito ka loud. Basta imo kong sugton. Yung pong babae. Huwag mangani ka mo rin gabi nga nagtaling sikra. Mulabang na magkagpito ka loud. Say, naidaghang but-but ba? Para lang makuha ang gitinguha. Pero dili ingon na ang pagpangalagan sa Dios. Ang gustos Ginoo, dedicated nga tinud-anay. Tinud-anay ba? Kini nga itong mga opisyal nga, busy mag-indos pang rally, mga igsoon, dedicated na sila sa pang-serbisyos katauhan. Dedicated na. Kaya kung dili pa na dedicated, hakbay na lang. Wala mo ingon na nga, kamo dire ba, ako diha. Di lalim ba ya? Di lalim. Kung atong tanahon sa, nga nung makaingong di lalim, my grandfather was a politician before. Nagsugod pa during the time of former President Marcos, during the martial law. Gisan pa ang great-grandfather na mo des kayagas na himong teniente, panahon sa Katsila. Kay baloko, on sa kalisod ng mass politics. Grabe, lisod kay na. Pero kay naman sila kasing-kasing nga dedicated, maigsoon nga mo serbisyo. Wala gina sila mahunong. Wala sila mahunong. And this is also part of the plan of God sa itong kinabuhi. Okay. Dine, ingon siya. Believers are set apart as a holy people, distinct from the world, and called to live in holiness. Put pasabot kadtong mga tao nga mituo ni Kristo, gitawag sa Dios nga magkinabuhi nga balaan. Inay mo tabad balaan. Daghang mga tao nga muingon nga tubag sa tawag sa Dios, pero ang balaan, kanang pulong balaan ba, nakuha ang duha ka tumoy. Kanang A o in. O sana, ba, kamo na isumpay na. Kanang, ay, pronounce nga ka. Kanang balaan, mawa ang duha ka litra, delikado ba na siya? Kuya, kayo na mo higsoon. Kamo na isumpay na. Hallelujah. Mao na nga, kining tao din mga dedicated, mga higsoon, just like our mga officials, just like Nemo, just like Nako, just like Pastor, dedicated, bisag unsay pagsulay, dili gyud mo surrender sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Believers are set apart as holy people, distinct from the world, and called to live in holiness and purity, reflecting God's character. Nga ang kinaiya sa Dios makita sa aton kinabuhi, sa gawas. Hallelujah. O sa may God's character. O sa man day karakter sa Ginoo. Ning tabang. Number 1 karakter ni Jesus, ning hatag og ayuda. Kaysa may kadaw og ayuda, kadawatan tanan. Kaysa may mga tao nga sige hatag og ayuda. Dinis inyo ha, sa Clarin. Ay lang niyo tulo mga igsoon. Ay lang niyo tulo. Kaibaw na mo ni ana. So, pasalamat tas Ginoo. Number 1, ako mo pasalamat yung kung naay mga righteous nga mga tao nga gibutang sa mga offices sa atong panggobyerno, mga igsoon nga dedicated, unya bisan tinod sikreto ra na sila. They are doing and reflecting God's character. Number 1, pagtabang sa nanginahanglan. Gihimo na nila. Dili lang kay sa mga opisyal sa atong panggobyerno, ikaw ug ako, kinahanglan di ay nga mo reflect ang karakter sa Dios sa atong kinabuhi. Makita ba? Kay daghang mga tao yun, Diyos nun ko, balaan kayo ko, puti kayo sa nina, tagas kayo sa nina. Grabe yung balaan na iniglagaw. Grabe yung ginaya. Grabe yung balaan na may igsoon. Pero pakasuka. Nagdilaab murag siripinte. Grabe, wala ang pagkabalaan. Hallelujah. Dili magkunda makita ang pagkabalaan sa unsay atong porma. Kung dili makita na unsa sa atong kasing-kasing. Kay unsay sulod sa imong kasing-kasing, mugula sa imong baba. Mo na imong sinultihan, mo imong binuhatan. Pero
kung ikaw tinuod nga may kahadlok o may pagtuo ka sa Ginoo, mo reflect yun na pinaagi sa imong buhat ang Diyos nun nga kinaiya. Hallelujah. Mura mag namay umon si palingis kilid. Diri ra bang kilira mong lingi sila dito. Wait. Ari man kilira mong lingi, di man dito. Hallelujah. Ayaw ka balaka kay dalira ko mo minsahe. This praise, ikaduha, sunod kayo ni Peter, his own special people. So ikaw ako na igsoon, special di ay ta, atubangan sa Ginoo, no matter og unsa ta kapati kaniadto. Special di ay ta, nganong special man, you are chosen out of the darkness. Gikan sa kangit-ngit, gipili ka sa Dios. You are picked up by God to serve Him faithfully. Aron mga lagad kang matinud-anon. Kay aron ma-prove ang gahom sa Dios. Dili man ma-prove ang gahom sa Ginoo kung mupili siya bride na daan. Dili ma-prove ang gahom sa Ginoo kung mupili siya og tao nga prominente na. Look at Zacchaeus. Si Zacchaeus ba? Malipay ra ba jud kung maghisgot ng istoryang Zacchaeus? Ha? Ayaw yung sampay ha. Ayaw yung sampay. Basta Zacchaeus ra ay sampay. Malipay ko. Ala, nag-iskot sila sa Zacchaeus. Malipay, murag mugaan ahong kasingkat. Hallelujah. Look at Zacchaeus. Kadakang ilado nga tao during the time when Jesus was doing His ministry. Pero kinsay gipili nga adtuan ni Jesus. Si Zacchaeus, ingon sa Zacchaeus, naog diha. Zacchaeus was a sinful man. Usa siya ka magkasasala. Tikasan. Kolektor siyang buhis. Tikasan kayo siya. Grabe ka kurap. Grabe. Pero si Jesus miadto nga naman arong ma-prove ang gahom sa Dios. Nga ang Dios di ay walay gipili nga tao. Ang pilion sa Dios katong mga maot, katong mga yaot, katong unsa pay klase sa ilang istorya sa kinabuhi aron himuon niyang bag-o og mga lagad sa Dios nga matinud-anon. Hallelujah. Ingon si Ginoong Hesus, wala ko muanhi sa mga matarong. Kung dili mianhi ako aron ang mga makasasala mahimong matarong. Muna'y purpose ni Jesus. Hallelujah. Therefore, mingon si Peter, you are His own special people. Special na ita mga igsoon. Dahil mga tao maingon nga wala ko'y paglaong. Dahil mga tao maingon nga wala ko'y kapuslanan. Dahil mga tao naghihikog. Pero hinumdum may igsoon. Dili na mo ang ngayang buhaton nimo ug nako nganuman special di ita atubangan sa Dios. Hallelujah. Kaya mukhaon tag special ba? Nindot ba kayo na? Nindot kayo ka ng word special. Grabe na, pinasahi na siya. Gigahin na siya para nimo. O ikaw, igsoon, gigahin ka para mo alagad sa Diyos. Next. Proclaim His praises of Him. The primary purpose of believers is to declare God's greatness and goodness, both through their words and their actions. This underscores the purpose of believers, which is to proclaim and demonstrate God's glory and goodness to the world. This involves sharing God's love and goodness with the world, living lives that reflect His character and being instruments of His grace. Proclaim. Magproklamar ka sa kaayo sa Dios. O sa may atong iproklamar ang Ginoo. Dili ang atong kaugalingon. Hallelujah. Unya, gawas kay imong iproklamar, ingon siya, nagkinabuhi ka nga mag-reflect ang karakter sa Dios sa imong kinabuhi. Lihay usa sa una nga sa among pioneering time ni pastora. Usa to katawo nga himalikas. Grabing himalikas babae, himalikas. Simba siya. Iyang anak among kitaan nga iyang pag-uli nga simba. Iyang gipatay-patay sa bunal. Oh, bunal, grabe yung bunal. Wa pa tong kuan sa una, bawsi sa wa pa tong kuan na baylos in balisyo wa pa na. Grabe kulata gyud, nya grabing balikas gid niya. Kalapay mami. Nihunong siya na murag naikog. Ako siyang istoryahan ko. Te. Ingon nga nangalagad ka sa Ginoo. Ning ila ka sa Dios. Naagyoy usbon nato sa atong kinabuhi. Number 1 kining atong sinultihan. Nganong nakasulti tag grabe ikaw pamalikas tungod kay mao nay naasunod sa imong kasing-kasing. So, kinahanglan bag-uhon nimo ang naa sa imong kasing-kasing aron mosulti kag kaayo sa Ginoo. Pastor, salamat. Pagka pila ka buwan, sisagatin sa among Bible study,
Kasabot siya. Paglapay na mo sila, nasuko na sa siyang anak eh. Badlungon to yung anak. Makarelate mo ko sa gamay pagod ko. Badlungon. Iyang bunalan. Pwedeng bunalan niya. Nya, gikunot og maayo ang awgiana ang nanggan, lubag ba? Dang isa. Igara. Grabe yung kusuka. Hallelujah! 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 Yung yan anak, ikaw na mawa manggihapon dahil ni mausap. Wa doon mamalikas, pero hallelujah! Hallelujah! Murag bata na yung iingon ng bata eh. Huwag yapo ikapuslanan. Hallelujah! Wa masibo. Hallelujah! Yung gigamit mo, grabe gihapon punguta, murag gihapon nagpataghas. Dili na siya mao nga mo reflect ang karakter sa Ginoo. Kaya ang karakter sa Diyos ang pagka mapaubsanon o mapailobot. Hallelujah. Next. Ay po si katawas, hallelujah. Ingon si Peter, you were called out of darkness into His marvelous light. But pasabot ini refers to God's act of rescuing believers from the darkness of sin and bringing them into the light of salvation and relationship with Him. But pasabot nga si Ginoong Hesus miani sa kalibutan aron mo rescue kanato gikan sa kangitngit o magkinabuhi nga diha na sa kahayag nag-reflect nis atong kinabuhi mga igsoon kay kinsa manggugta wala may taong matarong kinsa mangko kinsa mangka walay taong walay sala kitang tanan mga makasasala nga mga pinasaylo ni Hesus dito sa krus. Ako muhatag ko kamay ni inside ba? Wala ta magbuhat o matarong tungod sa atong gusto. Kung dili ning buhat ag matarong kay resulta na sa gihimo ni Jesus dito sa cross. Nga gihatagan tiyag libre nga kaluwasan mao ang epekto niya na ang pagkinabuhi o pagbuhat nga matarong. Ingon siya din this contrasts the believer's former state of separation from God with their present status and His chosen people. God's mercy and grace have been extended to believers, providing them with the means to live in accordance with His will and to be forgiven for their sins. But pasabot, bisag usa atong sala, bisag usa kadako kagamay. Pasayloon gyud tas Ginoo. Kung tinuod nga mo mangalagad ta sa Dios nga matinud-ana. Kung balikon sa New Living Translation, ingon siya, but you are not like that, for you are a chosen people. Ingon si Peter na sa New Living Translation, for you are chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's very own possession. But pasabot, ikaw ako iya sa Dios. But pasabot, believers, kining magtutuon ni Ginoong Hesus, kitang ning tuo sa Dios. Kitang ning tuo nga si Hesus mong anak sa Dios. But pasabot, God's, giyon sa dinha, God's very own possession. Gunitan ka sa Dios, iya ka sa Dios, bro magyuta. Ikaw imo nang posisyon ni agyuta. Imo nang dili posisyon nga porma, posisyon nga imo na panag-iya. Put pasabot kadtong mga tao, ikaw ako igsoon nga mituo ni Kristo, gipanag-iya ka sa Dios. Wala intagya nato ang Dios ra gyud. Ingon siya dinhi, as a result, you can show others the goodness of God. Ang resulta niini kay iya naman ta sa Dios, kay mituo man ta ni Ginoong Hesus, ang resulta goodness of God. Unsa may goodness of God? We can see others. Muhatag, mutabang, magpabaylo, wala yaw-yaw. Hello? Hello, Igsoon. Muhatag, mutabang, magpabaylo na mamaylo, way yaw-yaw. Oh, way panumbuyay, wala. Wala. Unyaw na mudaot sa atong kinabuhi. Pasalamat lang Ginoo. Hallelujah. Pasalamat lang Ginoo. Kini mga opisyal na grabe daghana ra bagyong mudaot sa atong bisag maayo ang atong buhaton. Grabe daghana mudaot. Bisag arang lambi agad dauton gyapon. Normal ra na. Normal ra gyud na siya. Ayun sa dinhi, as a result you can show others the goodness of God, for He called you out of darkness into His wonderful light. Verse 10, ingon siya din sa New Living Translation, once you had no identity as a people.
Now, you are God's people. Kadi adto wala tay identity. Wala tay ilhi sa Dios. O sa manang identity, ang atong pagkatao, unsa ka o kinsa ta. Wa gyud ta ilhis Ginoo. Ngano man, hintil manggod ta. Kinsa man raman na inailhan sa Dios. Basta ang Biblia, Israelita ra. Taga-Israel ra. They are God's own people. Pero kay ilang gisalikway si Ginoong Hesus nga Mesiyas, wala na gisalikway usab sila. O kung say giingon din kadtong nagsalikway kanako, kung atong basaw ng previous verses niini, nagsalikway kanako nga wala ko ibili. Ang bato nga gisalikway mahimong pinaka-importante. O ang nagdawat niining sinalikway nga bato, mahimong bantugan sa gingharian sa Dios. Kita kana igsuon, kita nga mga Pilipino nga mituo sa Dios, nga gisalikway didto o sa ilang gihimo, ilahinong gipatay ang Mesiyas. Pero kita din higayon sa nato, atong gisimba, atong gialagaran, kay nag-ingon ang Dios nga kung si bisan kinsang mo dawat ni Ginoong Hesus, dili malaglag kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Tagang mga tao wala mo dawat ni Ginoong Hesus. Nga ilahang Ginoo kanang dito mi sa Mindanao, ang ilang Ginoo dito tribo sa mga namami tribal ministry lagi. Ang ilang Ginoo kahoy nga kanang naputol ba nga kahoy nga gidagkutan. Makurto ilang Ginoo. Unya og mahurot nagsunog. Magputol na po sila kahoy pa ilang dagkutan. Mo na inyong Ginoo. Agamong Ginoo kay ni maning ana to mas langit. Nya maglisod magkag solte kay higawnon man nga tribo. Higawnon maglisod man sila di man taga-communicate. So lisod kayo imong supak-supak kon panon man kaatong kung makadlitan ra imong panit, mamatay ka kay naibuta nga kanang kamandag sa sawa o baki, kanang baking green, sa naklasas baki nga anaan ra ang imong panit, mahilo ta tibok lawas. So lisod kayo mga igsoon, but sila mga igsoon higugma sa atos Ginoo in different way. Ingon siya dinhi, once you had no identity as a people, what ay identity as a tao atubangan sa Ginoo. Wa gyud ta ilhi. But now, you are God's people. Karon tao na sa Dios. Once you receive no mercy, wala ta kaluyi sa Dios kaniadto. But now, have received mercy. God's mercy. Nakadawat na. Kung tanaw ning background sa atong pastor din mga igsoon. Kay bawo naman mo, sugod kung tanaw sa iyang background. Before, no identity. But now, God's man, God's people. Parehan ako, mga igsoon. Sa among barangay, nahibawan ko nila nga apo, pastor. Botan kayo. Wa sila kabaw. Pag puyo na nakong basak Lapu-Lapu City, wa sila kabaw gunsa ko. Muli ko sa among barangay, uy diya, butan nga apong pastor. Butan. Pero ang nakahibaw na ko dito sa basak gate, amo ng baluarte sa una, gihimo na mong istambayan ka ng kilid sa tamiya, ka na rin suba-suba diha rin ang kasya. Daghang kailan ako diha. Kay balog kinsa ko. Pero ako na itong gibiyaan ko naman naanatas ka mo sa Ginoo. Gibang una mga igsoon. Ang tanhan nga muto ni Kristo, makabaton magkabaguhan sa kasing-kasing. Kay si Kristo nagtudlo man og pagkamapaubsanon o paghigugmangad to sa uban. Hallelujah. Ingon siya din sa Colossians 3:12, put on God's chosen ones, holy and beloved, compassionate hearts, kindness, humility, meekness, and patience. Sa NIV, therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. So, sa dihang niya nata sa kamot sa Ginoo, nananato ang pagka mapaubsanon. Pagka maaghop o pagka mapailobon. Hallelujah. Pagka mapailobon. Ini mo tapan, pagpailob. Igsoon. Naipangutana. Naipangutana, igsoon. Ingon sa din nganong gipili man ta sa Dios, o niya gitawag po ta niya nga naay. There is a great battle. Kay si Lucifer na himong sinaligan sa mga anghel.
Misupak siya. Ning abot ang pride siyang kinabuhi, ang garbo siyang kinabuhi. And my question is, morning ang nakapatrigger. Kasi ang Diyos man mo'y nagbuhat ni Lucifer. Nahimo man siyang kaaway sa Diyos, kaginganlan siyang si Satanas. Ang pagkadautan di ay, gikan ra ba po di ay sa Diyos? Murag, lisod kayo ni mo balansihon sa itong tahanong hunahon ng mga igsoon. Pero di ay kadto nagsugod sa desire ni Lucifer nga mahimong sama sa Diyos. Ang iyang pagkagarbuso sa iyang kinabuhi mo hinungdan sa iyang pagkapukan. So kining atong kinabuhi day may igsoon, kung mahimutang garbuso, ipaubos din tas Ginoo. So ang pangutana karon, nganong gitawag, nganong gipili man tas Ginoo? Nakaingon gyud sa mga Ginoo, nganong ako pa may imong gipili, Ginoo? Na may mga taong buutan na daan, na may mga tao nga dato ba, na may mga tao nga kwartahan, nganong ako man, nganong ako man nga maglingi, labi na pagsuko na kog minyo, na pagminyo na namo, tanaw ko sa mga naging halagatas, puyo may gamay kayong balay, nagpuyo may pastora, dapit nga kamira yun, usagin ka mong balay, das bungtod, niog kayo, kamera. Ningin ko Ginoo nganong ako may imong gipili. Daghang mga tao may igsoon bisan siguro naa din ni siguro pagkaingon ta nganong ako man Ginoo. Unsa may imong tuyo or unsa ngano man ay pangutana daghan diha may igsoon. So why God choose us and called us with purpose? Una di ay gitawag ta sa Dios mga igsoon because His purpose and calling is divine. Balaan di ay ang tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga magkinabuhi tang balaan. O sa may balaan, tao nga magpuyo at tubangan diha sa Dios. Uyon sa kabubuton sa Ginoo ang atong pagabuhat. His purpose and calling is divine. But pasabot, dili komedya, dili iyaga-iyaga. Hallelujah. Ikaduha, nganong gitawag man ta sa Ginoo? Because God's purpose is specific. Specific kayo ang iyang purpose igsoon. In John 15:16, ingon siya, dili kamo maoy nagpili kanako, kundili ako mao'y nagpili kaninyo. Dili day sulagma. So specific ang purpose sa Dios igsoon. Hallelujah. Specific. Dili siya sulagma. Sa wala, in the book of Psalms, mingon diha, sa wala pabisan sa Job, sa didto patas taguangan sa atong inahan, gipili ko na kamong daan, ingon siya, sa didto pa ikaw sa taguangan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. But pasabot, specific ang purpose sa Dios sa atong kinabuhi. Sa pagkatana to ni kalibutan nga magtubutang padlungon sa katilingban o unsa ang atong agian sa kinabuhi igsoon. Tungod kay gipili ka na sa Dios, mungadto gyud ka, danihon o ganoyon gyud ka ngadto sa pagpangalagad sa Dios. Mo nang pasalamati ang Dios igsoon, karon ikaw ako ganiya, dili sulagma, gipili day kang daan sa Dios. Sa wala pa ka mataw dinis kalibutan. Nya na iyang ibutang nga office nato. Hallelujah. Last. Ngayon na ba sila nga kining pastor kuno 3-pointer? Ako di ko muto kay bisag di ko ka maumuduwag basketball. Di mo ko ka maumu 3 points. Ambot pasabot ay na kuto gyud gatulo kuno mawali tulo ra ka punto. Hallelujah. Ikatulo mga igsoon. Nganong gipili ta sa Dios o gitawag ta niya nga nay purpose because of God's transformative power by His grace. Kaning transformative power by His grace nga gikan sa imong pagkadaotan, gikan sa atong pagkadaotan, bigikan sa atong pagkabadlungon igsoon, matransform ang atong kinabuhi pinaagi sa iyang grasya. Dili na atong paningkamot. Dili na imong paningkamot igsoon, grasya sa Ginoo. Calling believers out of darkness into His marvelous light. Nagtawag yun siya kanunay. Hallelujah. O karon nga niya ka nakalagad sa Dios, ayaw sayangi ang imong pagkatinawag. The term chosen generation in 1 Peter, nagpasabot yun sa maigsoon, that His special chosen believer for Himself, setting them apart from the world. This choseness is not based on lineage or ethnicity. Wala gyud gibasihan ang Dios inig kinsa kang kaliwat. Wala mo base ang Dios og kaliwat ba kang hari, kaliwat ba kang pare, kaliwat ba kang kinsa. Wala, kundi ang gibasihan sa Dios iya ra gyud grasya
igsoon. Grasya. Hallelujah. Additionally, believers are called the holy nation, which emphasize their separation from the world and their dedication to God's holiness. Ato ning gisgutan mga igsoon. Dinhi last ubalikon. Ang essence ni ining 1 Peter, ani ra gyud ta mo focus, emphasizes the transformative power of God's grace, calling believers to a new identity and purpose as His chosen people. Calling nga mabag-o ang atong identity diha sa Dios. Mabag-o. Kanang bagong identity, mo hisgot ang identity mga igsoon nga just like just naman tay mga brother dinhi nga ang identity kani adto gikan sa ano? Gikan sa rihas na bakal. Grabe. Kaniha ba murag nakahila ko. Nga kani adto ang ilang identity murag grabe. Worse kayo. Pero karon mga igsoon, there is transformative power of Jesus. Pinaagi siyang grasya nga bag-o nang binuhat dias Ginoo. Ingon ana ang Ginoo mamuhat sa atong kinabuhi mga igsoon. So kung kita mga igsoon dili ta makaangkon ni ini. Kung kita igura ta nga mutuo ni Ginoong Hesus wala tay himuong lakang igsoon, dili nato maangkon ang gustos Ginoo nga mahitabo sa atong kinabuhi. Mahimutang walay panalangin. Hallelujah. Mao na nga ang gustos Ginoo akong balikon sa makausa nga mo reflect ang kinaiya sa Dios sa atong kinabuhi. Mapaubsanon, mahigugmaon, matinabangon, way yaw-yaw, way pamuy-buy. Hallelujah. May malasakit. Malasakit sa matang usa. Ingon ana ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi. Pero tawa mga igsoon. Hallelujah. Labat sa Ginoo. Anining taknaas kabuntagon, giklaro yun ni Peter nga ang pagpili sa Dios walay pinalabi. Wala siya pinalabi. Gipili yun sa Ginoo sa iyang gusto o kinsay iyang pilion. Walay pinalabi, pili. Lahi sa katong usa to. Usa nang magdaog kwan. Kamu na isumpay ana. Budak listahan. Wa na diri. Wa na diri. Biro basig na asam. Sa Dios, walay pinalami igsoon. Ang tanan nga gusto niyang panalanginan. Ang tanan nga gusto niyang ibutang sa asang angayang ibutang, iyang ibutang dito. Walay pinalabi ang Dios. Mao nga takos siya natong balikan sa pagpasalamat o pagpasinuo. Ang tao nga wala makaila og Dios, dili ka mao mo pasalamat sa Dios. Ang tao nga wala makabaton og transformation sa kinabuhi, dili ka mao mo appreciate sa kaayo sa Dios siyang kinabuhi. Pero katong taong nakahibaw unsa o kinsa si Ginoong Hesus, kamao siya mo paubos ka og galingon og mo pasalamat sa Dios sa mga butang nga iyang angkon. Hallelujah. Usa ka istorya. Dihay iro nga pinangga kayo, ako rin taposo ni minsan ining istorya. Dihay iro nga pinangga kayo sa usa ka amo. Well-trained nga iro. Sakay silang barko. Pag-abot sa tungang laod, nalunod ang barko. Tungang gabi Pagkalunod, ninglangoy ang iro, ninglangoy po ang tag-iya. Inighapak sa bawd, ang iro mo kung bayot dito sa tag-iya. Unya kay bugat man kayo iro, kay nakuha man, magtika-tika siya kay, di man kayo siya kamao mo langoy. Ang iro mo langoy magina. Ay ang gihimo mga igsoon, ang iro inighapak sa bawd, iyang sikhon ang iro. Hantod nakakita siya kahoy nga nakataas. Iyang gigunitan. Iniglangoy sa iro paingon niya nga dakong bawd. Iyang gibunalan ang iro, bunalan ang naong. Bunal-bunalan niya. Hantod nagkadunggo ang iro, hantod ning hapak ang dakong bawd. Nigtungas iro mo kumbayot, bunalan na po niya hantod. Naguba ang naong sa tikas naong sa iro. Unya nagkabuwag sila. Nakalimot ang maong tao, ang amo, sa iyang kaugalingon, nawala siya.
undan niya mga igsoon, nakahuna-huna siya nga, usa naman yung dapita. Baybayon di ay, ilahang naabtan. Kanya murag, wa siya siyang kaugalingon, murag na ining hinay-hinay niya guyon. Ang iro di ay. Sa dihang paghapak sa bawd, nakuyapan siya, giguyo di ay siya yang iro, paingon sa daplin. Giluwas siya sa iro. Bisan ang iyang iro, iyang gibunalan niya, naguba ang naon. Pag hangat niya, na pikas ang wait sa iro, nagbitay ang mata. Pero gipaak gyapon ang sidsid siyang karsunis, kagida siya dito sa daplin. Dito nakahuna-huna siya maigsoon nito yung luha. Niingon siya siyang iro, pasaylo agyog ko. Kay gusto na kong luwason, akong kaugalingon mo, ako kang gibunalan, kaya di man kamubuwag na ko. Pero ikaw raman na mo'y nagdana ko din is daplin. Ikaning iro, mangita mo yung nagdaplin. Guyod niya yung amo. Unya nakainumdom siya mga igsoon sa gibuhat ni Jesus dito sa krus. Na mga panahon nga ang Dios atong pasakitan sa atong kinabuhi. Gusto ang Dios nga buduol nato, gusto ang Dios nga mugakos nato, pero di kita mo dili gusto. Atong isalikway, mulis kuhag ta mga igsoon. Daghang panahon nga masakitan ang Dios atong kinabuhi. Pero hinumduman nato nga kanang atong ipasakitan nga Dios. Munay muluwas nato ngadto sa tanang problema nga atong gihambit ka. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Malindog siguro ta mga igsoon. Hallelujah. Di na ko sayangon ning taknaa. Hallelujah. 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 We will pray to God. Pag-ampo ta mga igsoon. Huwag samtang mag-ampo ta atong bation nga ang panahon nga atong gisayangan, doon ay mga panahon nga mahitabos tong kinabuhi nga si Ginoong Hesus atong mapasakitan. Ay mga panahon nga ang Dios dili nato kinahanglanon. Nay mga panahon nga sa atong mga problema makalimutas paghinumdom sa Ginoo. Nay mga panahon nga kung naatas kalipay ang atong gihunahuna ang atong kaugalingon. But remember it so on. Unsa o kinsa magkakaroon. Still we are the same in the sight of God. Managsama ra gyud ta igsoon. Puro gyud ta mga makasasala. Puro ta mga tao nga pinasaylo sa dugo ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Mao nga atong kinabuhi karon unsa may dangatan, unsa mata karon atong mga pagpaningkamot. Ato yung ibalik o iuli sa Dios ang tanan. Hallelujah. Yes, Jesus. Pagkamaayo mo, Dios. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord God. Ginoong Dios.